balay sa akong anak pidot. Day joy joy. Wow. Wow, ka-attract sa ilahang balay. Ano ilang balay sa bukid? Nahuman na dyan in town. Ayo. Oh, man yung balay sa akong anak. Dulong pidot og day joy joy. Sus, nahuman na dyan in town ilang balay. Salamat sa Ginoo. Wow, attract kaayo. Yahay kaindughan day joy joy human na gid taon ilang balay. Liputon tari sa luyo. Wow. Dako-dako dyan ni malaya. Wala akong anak pidot. Nanom na siya. Ano may yung tanom? Langka? Orange. Oh, orange. Oh, mani iyahang area diri. Nindot yung balaya. Nindot jud ang balay ni Dodong Mateo. As Mateo.